Hello mga Ka-Harlina. Ayun, no. So, for tonight's video, mag-food trip na punta. Gansa ka? Hello everyone. Nato dani sa may Tuslob Buwa, dani sa may barangay Bugo. Nagluto tayo. Siyem gluto, rice. Buwa? Okay, Tuslob Buwa ka daw. So, kani magkaon ka nga ikaw magluto. Sumuro siya katong black plate, diba? Black plate. Nga mo chef cook. Among chef cook nga gwapa. Wala man tayo kuhan. Akong chef cook nga gwapa. Ano na? Ano na? Dani na siya. Siya daw tani siya kung kanina ni puso ni siya. Pinamutan mo daw sila. So, magdali lang. Saan? We don't know mga guys no kung saan yung buwa no, but so far bisa ato ang mga kailangan na gaon na kuhan ni sa ulag uto, kanin sabaw. Utok sa baboy? Dayon? Ano sa bagay? Dani narin sa ng mga garden. Lawan na mga guys. Okay daw. Ayun na, hinap na. Hindi siya dynamite ni siya. Yan. Bulaklak. Chicharon bulaklak din sa rin siya. Lumpiang toge. Okay. Dayon ka niya. Buwa, Tuslob Buwa. Hinap na. So buyag na gid kayo ta guys no. Buyag na gid. Sige na siya. Tuslob Buwa. Tuslob Buwa. Buwa. Nice. Brgy yummy. Ka-Harlina. Si Brgy yummy. Brgy yummy vlog. Ayan, nato na nagkaroon sa may Tuslob Buwa no. Na Tuslob Buwa. Eh, may sa may barangay Bugo. Ayan. Dami kayo itong mga pagkaon no. Wala na kayo puso, so kanina lang itong rice. So mauto no mga Ka-Harlina lamian kaya ito ang food. So let's hub na, and then that's all for today's food vlog no. Kini yung kauban ang Harlina alang silang food vlog. Bye bye, amping always, and eat well mga Ka-Harlina.